nato kaning i-share diha sa atong Facebook nga account. Atong daghanon og share or magamapa ka og watch party para ang uban sad sila sad makadungog ang imong mga higala bisan pa katong anaa sa laing dapit kay sila makadungog sa maayong balita diha sa atong Ginoo. Amen. Pagampo ta Ginoon Dios, salamat nining higayon nga kami makatigom na sad. Lord, maayo ka kayo Ginoo. Ikaw ang among kusog, ikaw ang among paglaon. Ikaw Lord ang among dalampanan. Ug niining kabuntagon ana kami aron pagsimba, pagdaig, paghimaya diha kanimo Ginoon Dios. Salamat kayo Lord, you have been so good and so gracious to us, O God. Salamat kayo Ginoo. Salamat kayo Lord, amo kang gihatagan og lugar niining serbisyo Lord, imo kini Ginoo. Ania kami aron sa pagtagbo paminaw diha kadimo Ginoon Dios. Lord, ang imong balaan spirito mo ay manguna kanamo, pagasulti kanamo. Ug dawatang among pagsimba, ang among mga pagdaig, paghimaya diha kanimo Ginoo. Salamat kayo Ginoon Dios. Kini ang pag-iampo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Andam na bata mo dahil sa itong buhay na Ginoo. Amen. Our God is such a good God. And you know what? Let me just encourage you. Let's just worship God. This morning, we may be learning some new songs. Natay mga bagong kanta. So, I just encourage you. Let's just really worship God. And let's just give our whole heart into the praises of our King. Amen? Andam na bata mo sayaw, mo kanta, o mo singgit. Amen. Amen. Ang akong kalibay sa dihang nangingugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayo
siguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magabang. Come on, magluksod lamang Igsoon! Bulokso ko sa gugma mo. Kan ako nagabago. Sayaw ko, ang gugma mo. Kan ako nagabago. Isyagit ko, ang ngalan mo. Kan ako nagabago. Ibayaw ko, ang ngalan mo. Kan ako nagabago. Atong ipadaunog atong mga tingog mga Igsoon. Dahunog sa pagdahi, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdahi, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Ihunong ang pagsangyaw sa kahimulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaapit sa kagawasang nabatunan. Ang akong pusong ilukso-lukso, kung isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara, kung ipapagpagpag sa sa imong presensya, ako may kagawasan. Nahunog sa pagdahi, kanimo lang. Nahunog sa pagsimba, kanimo lang. Nahunog sa pagdahi, kanimo lang. Nahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahimulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang papaampit sa kagawasang nabatunan. Ang akong pusong ilukso-lukso, kung isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong pusong iwara-wara, kung ipapagpagpag sa kagawasang nabatunan. Ang akong pusong ilukso-lukso, kung isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara, kung ipapagpagpag sa kagawasang nabatunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Dahunog sa pagdahi, kanimo lang. O Diyos. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdahi, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa Kahimulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaapit sa kagawasang nabatunan. Come on, church! Ang akong pusong ilukso-lukso, kung isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong Kamot iwara-wara, kung ipagpagpagpag sa kagawasang nabatunan. Ang akong pusong ilukso-lukso, kung isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara,
Diyos. Himaya, hallelujah, diha sa Diyos. Tanan nga, pagdaig, diha sa Diyos. Matag pagdaig, diha sa Diyos. Matag pulong pagsimba, nga hiniusan. Tanan nga, pagdaig, diha sa Diyos. Mag-hallelujah, diha sa Diyos. Himaya, hallelujah, diha sa Diyos. Tanan nga, pagdaig, diha sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos maayo ko, Diyos ka nagaluwas, mao siya. Magtapagdaig, diya sa Diyos. Matagpulong pagsimba, nga hiniusa. Tanan nga, pagdaig, diya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Himaya, hallelujah sa atong Diyos. tanan nga, pagdaig, diha sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos ka nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos ka nagaluwas, Mao siya, mao siya. Matagpagdaig, diya sa Diyos. Matagpulong pagsimba, nga hiniusa. Tanan nga, pagdaig, diya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos. Himaya, hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga, pagdaig, diha sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos ka nagaluwas, mao siya, Mao siya, matagpagdaig, hiya sa Diyos. Tanang pulong pagsimba, nga hiniusa. Tanan nga, pagdaig, hiya sa Diyos. Mag-hallelujah, mag-hallelujah sa atong Diyos. Himaya, hallelujah sa atong Diyos. Tanan nga, pagdaig, hiya sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos ka nagaluwas, Mao siya, mao siya. Matagpagdaig, diha sa Diyos. Matagpulong pagsimba, nga hiniusa. Tanan nga, pagdaig, tanan nga, pagdaig, oh, tanang pagdaig, pagdaig, diha sa Diyos. We'll just give him a shout of praise. Oh, tanang
kanimo kay una kang nahigugma ka namo. Panayon ta sa pagsimba, pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ibati ako sa pagigumani mo, tungod sa gipakita mo, nagugmakan ako. Sa dili ako mahimutan kung malayo kanimo, di sa giliw dili ako mubiya kanimo. Sa tinuod lang, gibati ako sa pagigugmani mo, tungod sa gipakita mo, nagugmakan ako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo kanimo, kung sa dili ako mubiya kanimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga akong ialagaran. Bisan ko magkasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos na sa tanang pagdaig ug pasalamat. Sa tinuod lang, gibati ako sa pagigugmani mo, tungod sa gipakita mo, nagugmakan ako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo kanimo, kung sa dili ako mubiya kanimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga akong ialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos na sa tanang pagdaig ug pasalamat. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos na akong ialagaran.
kaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaing ko pa salamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako. Salamat sa gugma mo walay paglubag. Iwas mo ako sa pagkasasala, O kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos na among gialagaran. Bisan ako makasasala, himo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. Takos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. Takos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagamayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Come on, sing it with me. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Samahan, tagiya sa tandan, ikaw ang naghugnang. Di ka libutan, ug kadagatan, ug kalangitan. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos samahan, tagiya sa tanan, ikaw ang nagbugnang. Sa nagkatan, ug kalangitan, ug kalangitan. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka
your voices, sing, Lord, walay rason. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagapayawon. walay rason Na dili ka namo halana. pasidunggan pasalamat. Come with your hands lifted to the heavens, sing. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka Pagabayawon. walay rason Rason nga dili ka namo halana. pasidunggan pasalamatan. Humasidunggan pasalamatan. Pasidunggan pasalamatan. Oh, come on, just open up your mouth and worship. Oh, sono no manananae. Mayo ka nga niya. Walay sama ka ni mo Ginoo. Ikaw rin yun ang aming Diyos. Nagpapasalamat. Tagus ka sa tanan. Tagus ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan. Mo ang tanan. Di mo ang himaya. When you sing, you're worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. All worship, all praise. For your things, and to you are all things. Yes, you deserve the glory. You are worthy of it all, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are, Lord. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Come on, with your hands lifted up and just sing, Lord, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. Yes, you deserve.
Yes, I exalt thee, O Lord. I exalt thee. Yes, I exalt thee. Oh Lord. Yes, I exalt thee, O Lord. I exalt thee. Yes, I exalt thee. Oh Lord, Lord, we exalt you. We exalt thee, Lord. We exalt thee. Lord, we exalt thee. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Well, just your voice, is magnified, Lord. Of it all. You are worthy of it all.
sa Biblia nga iampo nato ang kalinaw sa Israel. Okay? So padayon kita sa pag-ampo sa kalinaw sa Israel. Ikaduha ang atong Pilipinas. Padayon natog ampo ang relief operations. Okay? Unya ang mga local churches, especially katong mga naguba tungod sa bagyo. Unya iampo nato ang atong mga estudyante. Nahon na po sa ilang exam, ampo nato ang ilang provision ug ang success. Unya karong Lunes ano ay gitawag nga celebration nato sa atong Ginoon Dios pinagi sa Jesus Reigns. Okay? Giawhag ang tanan nga magabuhat og simbalay ato sa ilang panimalay ang mga buhaton ang Jesus Reigns. Okay? So ang matag panimalay nga mo-participate sa Jesus Reigns. Okay? Unya PC Go ang atong mga pamilya nga maluwas o kauswagan sa matag panimalay ug atong personal nga panginahanglanon. Iampo nato ang atong kaugalingon nga padayon kita nga mainiton diha sa Ginoon Dios. Okay? So una Israel, Pilipinas, relief operations, apil na diha, apil nato ang atong mga frontliners, maunong kining COVID, okay? Local churches, mga estudyante, simbalay, kanya Visigo, salvation, sa mga katag pamilya, prosperity, ug atong mga personal nga panginahanglanon. Okay? Itaas ang inyong mga kamuti sa Ginoo, itaas mga tingog. Ginoon Diyos, salamat kaayo Lord, ihatagan mi nimo kasiguraduhan. Kung kami mo duol kanimo Lord, ikaw anaa magapaminaw sa mga paghampo, paghilak sa imong mga katawhan. Lord, ikaw ang among dalangpanan. Ikaw Lord ang among refuge. Ikaw Lord ang among kadaganan. O ikaw gamhanan. O Lord, ikaw maluluyon o maayo kakayo Ginoon Diyos. Padayon na magdala sa pag-ampo ang Israel. Iampo namo ang Prime Minister nga ikaw magahatag og wisdom o giya kaniya aron sa pagdumala sa maong nasod o God. Padayon na mag-ampo Lord ang kalinaw Lord sa Jerusalem, kalinaw sa Israel, Lord sa mga tao, mga nasod nga mobuntong sa Israel. Ikaw Ginoo ang moatubang kanila o ikaw ang moatubang og away diha kanila Ginoo. Lord, salamat nga gakalayo sa Espiritu Lord magapalibot sa Israel. Walay daotang mahitabo o mga plano sa yawa nga mulampos alan diha ka sa Israel Ginoo. Father, we lift up them up to you Lord. Among giampo ang panalangin nga madagay sa Israel sa matag tanang aspeto Lord God as a nation sa ilang economy Lord God, Lord sa ilang agriculture Lord, bisan pa sa ilang security, national security God, we lift up to you Israel. Lord, we speak blessings to Israel, oh God. Father, amo sa gidala sa pag-ampo ang among nasod, natawo kami nga mga Pilipino, imo kaming gitawag nga mga mahimong Pilipino Ginoon Dios. Kini ang nasod nga imong gihatag kanamo Lord. Akong giampo nga hatagi kami pagigugma sa among nasod Lord God. Father, nga magunahuna kami sa among nasod, magapanalangin kami sa among nasod Ginoo. Og Lord, magaampo sa imong kabubuton alan sa among nasod. Giampo namo among presidente ug among mga leaders, oh God. Father, giampo namo ang ilang kaluwasan ug Lord sa ilang pagpangalagad alan sa among nasod. Ikaw sad magaprotect sa ilang mga panimalay ug bisan pa sa among mga opisyales God. Lord, I pray kay imo proteksyon ba naa kanila Ginoo. Giampo namo ang presidente Lord God. Taas nga kinabuhi Ginoo nga imong idugang kaniya Ginoo. Wisdom nga gikan kanimo Ginoon Dios. Palibutan nimo siya mga tao nga adunay kahadlok sa Ginoo. Og Lord, magatudlo og maga-advise kaniya og mga butang nga mga Dios nun, O God. Ampo sa namo Lord ang relief operations, O God. Father,
Father, nga mapaspas kini, madali ang recovery sa mga lugar nga gibahaan, nga giagian og bagyo, Lord. Lord, nga bisan pa kining COVID, padayon na magininginginlan sa ngalan ni Jesus. Maka-recover me economically, O God. Padayon na mga negosyo, padayon ang pagtrabaho. Lord, panalanginan mo, Lord, as a nation. Mabayran ang tanang utang, O God, sa ngalan ni Jesus. Tangtangon nimo ang corruption sa Pilipinas, God. Ikaw magatangtang sa mga katauhan, mga liderato nga corrupt, o ilisan nimo sila og mga matarong o Diyos nun nga mga liderato, O God. Father, giampusad na mo, Lord, ang mga local churches, Lord. Father, mga makabarog pag-usab, ang mga simbahan nga nagusbak, Lord. Father, thank you, ikaw ang blesser, ikaw ang builder, Lord, ang iyong na ay revival sa mga kasimbahan sa Pilipinas, Lord. Kaya po na mo ang mga estudyante kanuha sa ilang pag-eskwela sa panahon sa exam. Labi na ang among mga anak, ang anaa sa pisiko. Kaya po na mo, Ginoo, ang ilang kalampusan, Lord. O ang provision, magkagikan diha kanimo, Ginoo. O karong Lunes, kay buon nga Jesus reigns. Father, nga mga katawhan, muduyog kuban ka namo, Ginoo, sa pagdaig, pagsimpa diha kanimo, Ginoo, Diyos. O mahimo kini nga kahayag sa mga matag panimalay o sa matag lugar kundiin kinibuhaton, Lord. Yan po na mo, Lord, ang salvation sa mga families, O God. Lord, prosperity sa imong mga katauhan. There is a praise cathedral. Panalangini kami padayon, Ginoong Diyos. Ikaw mag-bless sa among mga buhat, sa among mga kamot. O Lord, bisan pa sa among personal nga panginahanglanon. Yan po na mo, Ginoo, ang imong kusog. Lord, ang imong kalayo nga mo silaab sa among kasing-kasing na kami mapuno diha kanimo, Ginoo. Mapuno sa balang Espiritu. Imong gugma, ang imong kaayo, Lord. Lord, imo kami nga isog. Salamat kaayo, Ginoong Diyos. Salamat sa imong gugma. Imo kami gihigugma bisan pa sa panahon nga wa kami nagkigugma kanimo, Ginoo. Lord, salamat kaayo. Ikaw ang nasayon sa tag-sa namong mga panginahanglanon. O Lord, ikaw ang among kusog, ikaw maluluyon. Nasayon ka bisan pa sa mga hilak sa mong kasing-kasing, O God. Nasayon ka, Ginoo. Ikaw ang mong amahan. Ikaw ang among defender. Ikaw ang among protector. At ikaw ang among provider, God. We just bless you, Lord God. We honor you, Lord. Kini among kining tanan. Among iampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Malihok mga kaigsuunan, duol ta diri sa tubangan. Duol ta sa tubangan palihok. Sige, forward ta. Arita sa unahan. Sige, well, nag-forward. Ako kamong pahinumduman. Ato kaning i-share. Okay? Ato kining i-share sa atong mga kahigalaan, sa atong mga miyembro o kabanay sa atong panimalay. Okay. Karong pandaga, magtanaw na usab kita, o usa ka okasyon kundiin ang paghatag sa panahon sa kalisod na gibuhat. Everybody say paghatag, panahon sa kalisod. Paghatag, panahon sa kalisod. Atong abrihan ang atong Biblia sa unang hari 17. Pamilyar na kita niining istorya, pero ato kining tan-awon unsay nahitabo sa panahon sa kalisod o panahon sa drought. Panahon sa drought. Palihog adjust gamay akong microphone kay gasyagit ko. Unang hari 17:1-15. Familiar kita sa istorya
kini mao ang istorya bahin kang Elijah. Okay, Elijah ug ana ay usa ka babay nga balo. Okay? Nasayod kita sa sitwasyon nga adunay huwaw. Unsa man ang huwaw? Adunay famine or adunay drought. Okay, ang famine resulta sa huwaw. Huwaw meaning walay uwan, malarag yun. So walay mga mutubo nga mga tanom, wala sila'y mga ani. So ang resulta adunay kagutom. Okay? So kining drought si Elijah ra say nisulti ani. Ningon sa verse 1, there will be neither dew nor rain in the next few years. Okay. Agig silot niya or pakikumbati diha kang Haring Ahab. Ingon siya, sa pipila ka mga tuig, there will be neither dew nor rain. Walay, unsa nang dew? Kanang tubig gani mabuntag, no? Dew. Amog. Walay amog o uwan sa mga pila ka tuig except for my word. Grabe, gamhanan yun kay si Elijah. Yung si Elijah, kung di kumusulti nga mo uwan, di yun mo uwan. Okay, so ang control, mao gihatagan o gahom ang Ginoo sa Ginoo si Elijah. Nga kung unsa iyang ipamulong mo'y mahitabo. So ngayon siya, why uwan for the next few years? So tungod niya na adunay kagutom, unya sa verse 3 nisulti ang Ginoo kang Elijah. Ingon siya biya niining lugar ug adto ka sa Kerith Ravine. Ug sa verse 4 nagaingon, ikaw magainom gikan sa brook. Magainom ka gikan sa tubig or sa unsay brook? Gamay nga sapa. Okay. Magkaw magainom sa sapa dito sa Kerith Ravine og ako nang gisugo. Ako nang gipalalamove. Ako nang gipamaksim. Ako nang gipa-food panda. Diday food panda, food raven. Ang imong pagkaon. I-deliver. Uso na din na kaniadto, no? Panahon sa Ginoo siya. Ako nang gipa raven. Food raven, dili food panda. Ako nang gipa food raven. Adunay mga uwak nga maga-deliver kanimo og pamahaw nga hamburger. I don't know, giun sa pagkuha sa mga uwak, siguro nagakaog hamburger no nya ilang gisaklaw kalit nya gi-deliver nila dito. I don't know. Okay. Baingon siya, magainom ka diha sa sapa og adunay mga raven, mga uwak nga maga-deliver kanimo sa imong pagkaon, bread and meat in the morning and evening. Apan ang sitwasyon ni grabe. Namalanag yun ang sapa. Nisulti na sa ang Ginoo sa verse 9. Ingon siya, go at once to Zarephath. Lakaw ato ka Zarephath niya. Verse 10, gingnan siya sa Ginoo na ay balo. Na nasa ko'y balo nga gisugo para magtagbo sa imong panginahanglanon. So niining panahon na, ang panginahanglan ni Elijah, supplyan. Ang iyang supplier, balo. Unya kining balo hapon, wa say kwarta. Grabe pod. Everybody say, grabe. Kasi gusto, may ka-encourage ba mo, ana, igno na rong, naibalo, pobre kayo, siya mag-supply sa imong pagkaon. May encourage mo, ana, makingsunan? Dili, may tag-ingon na dato dito. Ako siyang gignan, pakanon ka. Pero nga ng Ginoo, na ay pobre. Na ay babae nga kabos, babae nga balo, ako na siyang gisugo. Hallelujah. Praise God. Bisag makaingon ka no, pobre ka, masugo ra gyud ka gihapos Ginoo. Bisag mayong kang wa na last na ni nako, magamit ra gyud ka gihapos Ginoo. Amen. Amen. Okay?
Kining bayhana ni declare siya, last supper na ni nako. Human ani mga matay me. Okay? Mao gini yan sitwasyon. Ingon siya, wa ko'y bread. Ako naara ko yarina nga gamay ug na ako'y lana nga gamay. And then nagplano na siya. Mao na ni ang among last supper. Human ani mga matay na mi sa kagutom. Okay. Unsa gisulti Elijah? Ay kahadlok. Tinuod nakita ni Elijah ang maong babae. Nangita og mga lipak or gamay nga kahoy para iya isugnod. Og ingon si Elijah, gam-i ko og bread. Yung babae, unsa ka? Last supper na ni namo, human gani mga matay pa mi. Nangay sig tubig. Ya paglakaw yung tubig apili og bread. So yung babae na unsa ka? Last na ni namo. Pero ingon si Elijah ay kahadlok. Ay kahadlok ihatag na imong last nga harina og last nga oil tungod kay adunay milagro nga mahitabo. Amen? Adunay milagro nga mahitabo. Okay? Minsya, pakan-asa ko usa mo mukaon tungod kay adunay milagro nga nahitabo. Adunay ba milagro nga nahitabo? Ana agyod. Okay? Ang unsa may milagro? Although nagluto siya, gigamit niya ang harina, gigamit niya ang oil. Pag nagsintanaw, uy, naapa! Hello? Luto na sad siya. Una niyang giluto para kang Elijah. Pero pag tanaw niya, uy, naapay harina, naapay oil. Nagluto na sad siya para niya. Pag tanaw na sad niya, naanapod. Luto na sad siya, naanapod. Luto na sad siya, naanapod. Every day, aduna sila gikaon. Kaya nga naman, adunay milagro. Ang milagro nagpadayon. Hantod sila nakalingkawas sa maong tagutom. Ingon ang Biblia, the miracle continued until the Lord gave rain on the land. Nini mga panahon na sa kalisod o sa pandemya, mga kaigsuunan. Mao ni ang panahon nga ang Ginoo mulihok gyud mo milagro gyud sa atong mga kinabuhi. Amen. Unsa man ang atong mga yawi makita una ang tingog sa Ginoo. Unsa may instruction sa Ginoo nimo? Unsa gisulti sa Ginoo nimo? Nining panahon sa pandemya, I'm sure nagampo ka. Lord, tagaay kog provision. Sama sa babae, I'm sure nagampo siya. Kay gisultian man siya sa Ginoo, gikumandan man siya. So gitagaan siya solusyon. Nagampo siya, Lord, last na ni namo nga pagkaon, tabangi mi Lord. Og nisulti ang Ginoo, gisugo siya. Pakana usa si Elijah. I'm sure sa inyong paghilak, ang Diyos nagasulti kaninyo. God instructed Elijah. Okay? So, importante ang tingog sa Ginoo. God instructed Elijah. God instructed, commanded the ravens. Okay, imagine, ang Ginoo nagmando sa mga uwak nga mag-deliver kang Elijah. God commanded a needy widow to feed Elijah. Okay? So, ang Ginoo magasugo kanimo unsa imong buhaton. Importante nga makadungog ta sa tingog sa Ginoo. Kung wa ka nakadingog, audibly ang pulong sa Ginoo unsay gisulti. Nagsulti ang pulong sa Ginoo, mag-tithes ka. Nagsulti ang pulong sa Ginoo, maghatag kag halad. Nagsulti ang pulong sa Ginoo, magtanom ka. Ang pulong sa Ginoo importante kaayo ug kita maminaw ug mutuman sa instructions sa Ginoo. Kay ikaduha nga key, obedience to the word of God. Ang imong pagsunod. Ang pagsunod nato tagsa-tagsa sa pulong sa Ginoo importante kay na mga kaigsuunan. Nga naman, ang Diyos ang source. Siya ang gigikanan sa atong provision. Kay baw siya asa, kay baw siya unsaon, tultian ka asa.
asa nimo makita nimong provision. Sultian niya asa ang imong ang trabaho ng imong gipangita. Sultian ka asa ka aduna kay panalangin. And He's the one preparing for your provision. Okay? So una, ang tingog, ang voice of God, ang word of the Lord, very important. Ikaduha, ang imong pagtuman o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, ang pagdili mahadlok nga mutuman. Ang babae nahadlok siya pero gignan siya Elijah, ay kahadlok. Ay kahadlok. Ignan niyo mong tapad ay kahadlok. Imong kaugalingon ay kahadlok. Yung babae ay kahadlok mamatay. Ay kahadlok kung last na nimo nga kwarta. Ay kahadlok tungod kay ang Dios magahatag og milagro kanimo. Amen. So karong buntaga maminaw ta sa balang espiritu, sunda siya. Kay nasayad siya sa imong mga nakadungog siya sa imong paghilak, nasayad siya sa imong panginahanglanon, kay bao siya pila ang nanimo, kay bao siya unsay naibili na animo, og siya magasulti tungod kay siya magamilagro kanimo. Amen. Amen. Okay? So palihog lang, kuha mong envelope, isulat ang inyong pangalan, and we are going to obey the voice of God. Bisan pa ang naa sa online service karon, listen to the voice of the Spirit. Paminaw sa pulong sa Ginoo, paminaw sa word sa Ginoo diha kanimo. Tumana og ayaw kahadlok. Tulo lang. Paminaw sa voice of God, tumana, be obedient or obey, and then katulod, do not fear. Okay? Para ma-break ka ng kawadon, kapobrehon. Okay? Adunay milagro nga mahitabo. Ang imong bugas, di mahurot. Matinga ka. Amen? Sige rang kapuno. Sige rang kapuno. Unsa man ni, nag-multiply man, maog yun na. Basta mo milagro ang Ginoo. Ampo ta mga kaigsunan. By the way, kung anaa mo sa layong dapit, you can go, pwede na nimong ipadala through GCash or bank transfer. But we want you to be blessed, so participate. Let's pray. Father, salamat kayo, Lord, sa mga examples nga gipakita nimo sa Biblia. Lord, nga bisan pa sa panahon sa kalisod, sa among pagtanom, adunay milagro nga mahitabo. Father, we take a step of faith, di mi mahadlok, kundi among dadon, imong ikapulo, ug among mga halad, ug salamat, Lord, nga bisan pa sa provision, dili kani mahurot, kundi kanunay maga-multiply. Dawata kini Ginoong Dios. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo ingon o, Amen, Amen. Good morning, PZ Go. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI accounts. I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on video. Or the Twitter, come on, y'all, get a grip. I don't give a flip, I just wanna live. But better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like, stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like, stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like, stop, Or you can drop it off at church. to the man who atones for your sins. Like, stop, hey, hold up your praise. Get a little taste of amazing grace. Like, Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. Good morning, PC Go. Before we sing this song, I just want to share a bit. This song is actually a prayer of surrender to God. And I really do hope that this song would encourage you and would somehow be your prayer today as it is our prayer as well. Amen? Amen.
is where you meet us. Take me there, if what you need is just an offering. It's right here, my life is here, and I will be a living sacrifice for you. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. If your glory wants to come in, let it fall. Oh, your fire is consuming. Fill this place, set it ablaze, and I will be living sacrifice for you. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. I wanna be tried by fire. Purified. You take whatever you desire. Lord, here's my life. I wanna be tried by fire. Purified. You take whatever you desire. Lord, here's my life. Won't you clean my hands, purify my heart, Lord, I wanna burn for you, only for you, Lord. Take my life as a sacrifice. I wanna burn for you, Lord, only. Won't you clean my hands, purify my heart, but I wanna burn for you, only for you. Take my life as a sacrifice. I wanna burn for you, only for you. You're the fire, refiner. I wanna be consumed. You're a fire, the refiner. I wanna be your fire. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. You're a fire. I wanna be consumed. I wanna be tried by fire. Purified. You take whatever you desire. Lord, is my life. I wanna be tried by fire. Purified. You take whatever you desire. Lord, is my life. You're a fire, you're a refiner. I wanna be consumed. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. Won't you refine my heart? Lord, I wanna burn for you. Yes, only for you. Take my life as a sacrifice. Lord, I wanna burn for you. Yes, only for you. Lord, I wanna burn for you, only for you. Yes, I wanna burn for you, only for you, Lord. I hope this would be our prayer. So.
Give them a wonderful God bless you. Daigo ng Dios sa ilang mga paghago aron makadayig sa Ginoo paagi sa ilang mga ligdong nga abilidad. Salamat sa Dios. Kung anaa mo sa Facebook Live nagtanaw, paliog na lang tangtang ang kandila, brad. Kaya wa na mag-angay. Tantanga lang. Thank you. Kanang tulong. If you're watching Facebook Live, mag-auhag mi kaninyo inyong auhagon, ikuyog sa inyong pagpamati, pagsimba, sa inyong tigpanimalay ang inyong mga kasilinganan o kahakusgi ang inyong volume, butangig trumpa, aron ang inyong kasilinganan makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang ato manggaling mga chapel sa atong kabaranggayan, trumpa ang gigamit para ang senior citizen makapaminaw lang gihapon. O padayon nato nga hatagag bililong pagtagad ag panimbahon kay iyaha kini sa Ginoo. O kung ikaw maayo na ang imong panlawas, bisan pag senior citizen na ka, gialaw naman tang makalakaw-lakaw, basta ato lang i-maintain ang gitawag nga social distancing, pagdala og mask o kaning face shield para dili pud ka mapakgang sa imong paningkamot nga makadayig sa Ginoo. Kay kaning kalihukan sa pandemya, gitawag magining pandamay, gidamay ang tanan nga dili kasimba o dili na katarong sa ilang Kristohanong kinabuhi. Dagang mga tao manimbahay ni adto nya girason nga mag Facebook Live na lang, pero sa tinuod wala gyud nag Facebook Live. Ang uban igo lang mo tan-aw og usa ka segundo pag humanana lutaw na dayon asa na silang dapita. Mao nang ang yawa igsuon kantigo kay na bright na siya pag unsaon paglinlang nga dili gyud ta makapadayon sa pagpanimbahon. Ug kita pod na amantay belt of truth nga gihatag sa Ginoo, dili pud ta palinlang sa yawa sa ngalan ni Jesus. Mao na kung naa kay abilidad nga makalakaw-lakaw adto og mall gawa sa inyong panimalay, makaanhi pug kag simbahan. Na ay muingon nga crowded man gud ang simbahan, pastor. Igsuon mas crowded ang merkado, mas crowded ang jeep, mas crowded ang mall kung imong hunahon. Pero sa panimbahon na ay Dios, na ay proteksyon ug dili pud ta matawag nga crowded area. Ug ang tanang wala diri musulti og naa diri. Mayong buntag. Ugma November 30 naatay gipahigayon kay matag tuig na amantay gitawag nga Jesus Reign celebration pasidungog sa Ginoo sa iyang pagkadios sa atong nasod. Iawhag mo namo nga kung dili ninyo kaya ang magpakaon, gama mong mga butang nga inyong mabuhat para madala ninyo ang inyong silingan sa Ginoo. Pwede mong magpasalida o gaon sa mga salida nga Dios nun o kaha na ay mga mensahe nga maayo o inyong ipasalida, dada inyong mga kasilinganan o magpadayag sa pulong sa Ginoo niya. Mubarog yung kapaguman, muwali, mutudlo sa pulong sa Dios aron sila makadawat sa Ginoo o himuon na nimo nga digroup sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nga na ay dunggang nakadungog, musulti og amen. So ugma na naigsuon atong silingan, atong dasigon nga makadawat sa gugmas Ginoo. Dili lang kita-kita, wa namatay si Kristo para lang kita-kita, namatay siya para sa tanan. Ug mao nga gamiton kitang tanan aron makadala og mga kalag. Dili pwedeng kita lang gihapon, matag Domingo kita lang gihapon, kinahanglanon naa gyud tay kalag nga madala sa gingharian sa Dios. Gitawag nato ang atong ang simbahan nga PC Go, dili PCGO. PC Go kay pahimangno nga ang Praise Cathedral mugo gyud na siya, go and make disciple. Ug mauna ang pahinumdum sa tanan, dili ta magpabilin lang sa atong mga ganghaan o mga siya nga wa gyud bunga sa pagpangalagad, sa pagmatuto og mga kalag diha sa Ginoo. Ing na imong tapad murag ikaw man gyud ning gisgutan ni pastor. Ing imong tapad nga wa gyud naminaw nimo. So ugma ang giplano sa tibuok nasod nga
gamito ng kahigayunan ng ilang gitawag nga simbalay, simbahan sa balay ug mauna nga gusto nato nga madala ang atong kasilinganan diha sa Ginoo. Magpadayon kita karon na kita padayon sa gitawag nga pagtuki ug tuon sa anatomiya sa kasal-anan. Atong nakatunan sining aging semana nga ang atong pagtubo sa Ginoo dili kalit na ay gitawag nga pagkabalaan o pagpabalaan sa Ginoo sa atong pagtubo, pagpuyo, pagjourney aning atong kalibutan. Dili ni siya ingon nga pagdawat nimo sa Ginoo dayon-dayon mahimo na kang santo ug wa na kay kasalanan. Apan giklaro sa Ginoo sa atong nakatunan nga sa pag-surrender nato sa Ginoo sa atong kinabuhi, di na ka na tao pag-usab, gihatagan tag bag-ong kinabuhi, unya ang Ginoong Dios gihatagan kag justification o gihatagan ka og legal nga agianan, padulong at tubangan samahan sa langit nga dili ang imong sala ang mubabag apan ang dugo ni Kristo mao'y nibayad sa tanang kasalanan kalapasan nga atong nabuhat ug tungod ni ana makaduol ta sa Dios nga wala nay seremonyas nga pagabuhaton tungod sa dugo ni Kristo kung imo siyang gidawat sa iyang pagkadiyos sa imong kinabuhi. Og iyang pagkadiyos dili but pasabot relihiyoso ka lang musimba mo ngadtog simbahan apan naagyog kay Dios sa imong kinabuhi nga mao'y muhari ug naghari sa imong kadaadlaw nga kalihukan. Ug ato pong nakatunan nga iya tang gisagop, giadaptas Ginoong Dios. Dili na ta madala sa atong matawag nga kalihukan sa yawa o di ta maimperno, dili tungod sa atong binuhatan apan sa binuhatan sa Ginoong Hesus. Kung gidawat nimo ang kamatayon ni Kristo ug naghari na si Kristo sa imong kinabuhi. Pero kung naarakas pa ni malay, mahimo kang musimba, wa jud kang musimba, murag wa pagyud naghari diha ang Ginoong Hesus. Ikaupat, atong nakita, una, gihatagan tag bagong kinabuhi, gihatagan ta niya justification, ikatulog, gisagop tas Ginoo, ikaupat, gipabalaan ta sa Ginoo, ug sa unang tulo, ang gitawag nato nga pag-usab sa kinabuhi o ang paghatag sa atong bagong kinabuhi, pagtangtang sa gitawag nga karaan nimong pagkatao or the old nature or the Adamic nature, gitangtang na sa Ginoo ang gahom ni ana para ka naay kagawasan. Ang Ginoo'y mo inibuhat niya na ikaduha ang gitawag nato nga justification, ang Ginoo lang gihapon ang nibuhat, ug ikatulo ang adoption, ang Ginoo lang gihapon. Apan pag-abot sa sanctification o gitawag natong pagpakabalaan, dili lamang ang Ginoo'y muoy mubuhat niini, apan ikaw ug ako gikinahanglang mo participate. Dinhi nato makita ang gitawag nga tarungay ug kinabuhi. Ug atong makatunan karong kabuntagon nga naay mga butang nga atong ilamdag sa atong unahuna. Kay naay mga tao no grabe mo simba pero parong og impierno. Ngano? Kay wa man gyud sila kasinati sa tinuod nga pagtarong sa ilang kinabuhi. Muna ang Ginoo sa iyang pag-sanctify o pagpakabalaan sa ato, gibalaan niya ang atong karaan nga kinabuhi, gibayluan niya ang Adamic nature o gihatagan tag divine nature paagi sa balaang espiritu nga ni sud sa atong kasing-kasing sa pagdawat nato sa iyang pagkadiyos o paagi sa pagampo. Unya atong matawag nga gilansang sa krus kuyog ni Kristo ang atong Adamic nature o gitawag nato nga karaang nga pagkatao. Mao na nga sa pagbuhat sa Dios sa pagpakabalaan naagyud siya'y gihimo ug mao na ang paglimpyo sa atong nangaging mga kalihukan ug karon gihatagan tas Ginoo sa pagpakabalaan sa atong present nga kondisyon. Dili lamang sa karaan kundi karon the present. Ang Ginoo gipapakabalaan po ta niya paagi sa gahom nga anaa kanato sa pagpuyo sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Mo nang makasabitaw ka na kay konsensya, mubuhat galing kang kasalanan na anay paglihok sa Ginoo aron ka makonvict kung naa kay kasalanan nga
ginabuhat o ang Ginoo mao'y nagsugod o pahimangno sa angay nga pagabuhaton. Ug atong makita ang ikatulo nga ang pagpakabalaan sa Ginoo kanato magpabilin kini hangtod nga aniata ning kalibutana ug mahimo lang tang hingpit nga balaan pag abot na sa Ginoo or kung kuhaon na ta sa Dios ning kalibutana ug mabayluan na ang atong gitawag nga lawas ug usbo na sa Ginoong Dios ang mga sayop nga mga pangunahuna matin-aw na natanan pag-abot na nato sa iyang atubangan. Kaysa atubangan sa Dios, sa iyang gingharian, dili naman makasulod-sulod ang yawa o makadiskurso pas Ginoo. Kay nahitabo lamang ng diskurso, katong naa pa ang yawa nga anghel, nga Lucifer, o karon gilaglag naman siya diri sa kalibutan. Karon magpadayon kita sa atong pagtuon bahin sa bakos sa kamatuoran o dili nato pasagdan nga ang yawa magpabilin sa panlinlang. Sakit pamalandungon igsuono nga naningkamot ka sa imong Kristohanong kinabuhi, unya imo lang makaplagan nga ang imong pagpuyo yawanon. In other words, you are living a life of a lie. Pagpamakak ang imong gipuyo nga pagpuyo ning kalibutana. Nagpakaaron ingnon nga Kristohanon alagad sa Dios, nagtarong sa kinabuhi pero sa tinuod sa simbahan rana kay pag-abot gawas sa simbahan dili na makita ang Ginoo nga iyang gitawag nga Dios sa iyang kinabuhi. So atong tan-awon karon kaning kabuntagon ang atong luna sa pagpakabalaan, ang atong role, ang atong gihatag sa Ginoo nga katungod para nato tabangan ang atong kaugalingon nganha sa kausaban. Atong ablihan ang Kolosa kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10. Kolosas 3:9 ngadto sa 10. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daan nga pagkatao uban sa iyang mga buhat o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o kayo gayud kini sa Dios nga masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Amahan, tudloy kami sa imong pulong nga makagagahom na ay gahom nga mubungkag sa mga sayop nga mga panghunahunag pagbati ug among pag-ampong ang balang espiritu muselyo sa mga kamatuuran nga among madawat nga maglamdag sa among gikangit-ngitang mga dalan. Salamat Ginoo nga gamiton ko nimo nga imong alagad aron ka mahimaya susama sa imong tumong sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og unsa may atong luna sa pagpakabalaan. Ang Dios naghatag kanatog balaang espiritu o Espiritu Santo. Gihatagan ta niya og abilidad nga makalihok mugusto sa tinguha sa Ginoo susama sa iyang gisulti. Pag-abot na sa Kolosa 3:9, giklaro sa Dios nga ang paglihok nga ang paglihok bahin sa gitawag nato nga pagkabalaan o pagpakabalaan naag yud tay dakong labot. Kita ang naay participative role na atay pagabuhaton. Susama sa gisulti sa Kolosa, ayaw na kamo pamakak sa usag-usa. Kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao ug uban sa iyang mga gibuhat o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. So ato ni nga role, ato ni nga trabaho, kita ang magtarong sa atong kinabuhi paagi sa giya sa balaang espiritu. Now, dili man ta maperpekto hangtod ana ating kalibutan na apan paagi sa gahom sa Dios ana ay pagpalig-on sa atong pagtubo diha sa Ginoo. Mao nang ingon ang pulong sa Dios nga ato na kunong hubuon ang mga butang nga kuyog aning karaang pagkatao. Usay atong tangtangon sa atong karaang pagkatao igsuon, mga pagpamakak o gitawag sa Dios nga mga karaang kinaiya.
nga resulta sa kasalanan o resulta sa panintal sa yawa. So kung naay bala ang espiritu o gitintal ka sa yawa nga mamakak, gitintal ka sa yawa nga mubuhat og dautan, imong gamiton ang pulong sa Ginoo og imong idesisyon sa imong kaugalingon, mulig-on gyud ka nga dili nako magpadayon ini. For example, no, ang atong problema sa pornography nalubong na ron tungod sa pandemya. Pero wabot pasabot wala na siya. Sama sa atong gitawag nga gitangtang na ang gitawag nga Adamic nature o sinful nature, pero wala but pasabot nga ang sala, wala diha. Naagihapon na gahom, pero wala na siya relasyon para muhatag kanato og pagkaulipon anang butanga. So naa ang tentasyon, naa ang pagpanintal sa yawa, pero kita naa natay gahom nga dili mutuman sa mga sayop nga mga naandan kay gihukas naman nato ang karaan nga gitawag nga pagkatao. Kung atong gihukas ang karaan, dili na siya pwede nga mura kag kisa sa inyo nag-ilis og sinina nya wa ka nagpulig sinina. Maligo ka, ilis kag sinina, pagka human nimong ligo, lakaw na ka ditso to akas dalan. O sa may buhaton nimo pagtangtang sa imong sinina? Imong ilisan, magbaylo ka og sinina. Mao na ang buot ipahimangno sa pulong sa Ginoo igsuon nga kung imong gitangtang, kung imong gigamit nga pulong diri, kung imo nang gihubo ang karaang sinina, imo nang angay bayluan sa bag-ong sinina. Now, ang atong pagkatao susama ni ana, ang karaan nimong pagkatao gihubo na ug ang bag-ong pagkatao paagi sa balang espiritu maunay imo karong gisinina. Remember Galatians 2:20 ingon dito, I myself no longer live but the life I live now for Jesus Christ in me. So, but pasabot ang imong karaang pagkatao atubangan sa Ginoo giwagtang na gyud na pastor makasasala magyud ko daghang kung daotang nabuhat nakapatay kog daghan mga iro og daghang mga iring. Naapilan pag itong tag-iya sa usa ka iring. You know, whatever you have done in the past, when you ask God's forgiveness, atubangan sa Ginoo, gilimpyuhan na ka. Pero kinahanglang usbon nimo, tangtangon na nimo ang karaan nimong alimpatakan, nga nagbalik-balik aning butanga, kay giklaro sa pulong sa Ginoo, gihubo na wala na diha, ang yawa na lay nagsigi, o galgal nimo aron ka dili mawala anang mga pangunahuna. O gingon ng Galatia 4:19. Galatia 4:19. Banging minahal kong anak, sama sa usa ka inahan nga nagbati, gibati ko sa makausapa ang samang kasakit tungod kaninyo hangtod nga makabaton kamo sa kinaiya ni Kristo. Makabaton kuno kita sa unsa igsuon? So ang goal nato sa pagsulob sa bag-ong sinina, mao ang kinaiya susama kang Kristo. Grabe, perfect man si Kristo, pastor. Maugani nga ato siyang gihimo nga atong model. Mauna siya ang atong gihimo nga gisunod-sunod. Og ang balaang espiritu naglihok pod para kanato. Para tatabangan nga malupig ang karaan nga pagbati. Ikaduhang Korinto 3:18. Ikaduhang Korinto 3:18, kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Busa gipang-usab kita ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya, ang maong himaya nagagikan nga mao ang espiritu. Efeso 4:13. Efeso 4:13. Hangtod nga magkahiusa kitang tanan sa diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios, unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. So giklaro sa Biblia igsuon nga kung nag-ilis ka, gihukas na nimo ang karaan nimong pagkatao, nag-ilis ka sa bag-ong sinina sa Ginoong Dios, mauna na ang angay makita sa katawhan nimo.
Dili na ang karaang makasasala, dili na ang karaang palahubog, dili na ang karaang libakera, di na ang karaang tao nga himantayon, dili na ang karaang tao nga way lingaw kundi mangita og samok sa isig katao. Apan karon sa imong pagtugyan sa imong kinabuhi sa Ginoo, ang tudlo sa Biblia nagsulob kag bag-ong sinina ug makita unta sa tao ang dagway sa imong Ginoo nga gitawag nga Dios mao si Jesucristo. Ug makita ang bag-ong hulagway sa kinaiyahan sa kinaiya nga anaa kanimo karon paagi sa imong pagkatao na kang Kristo. So buot pasabot igsuon mo replace ka sa karaan nimong sinina. Apil na niini ang karaan nimong unahuna, karaan nimong barkada, karaan nimong adtuanan, tanang mga karaan nga nagdani mo sa kasakit o kasalanan, imo na nang bayluan. Kung niadto-adto ka sa mga bars, mga hugaw nga mga dapit, hugaw in a sense nga dili makalipay sa Ginoo, bisan pag nag-social distancing ka, nagdakag maskara, nagdakag alkohol nga usa ka taro, pero kung imong gisudlang dapit puno sa yawanong mga kalihukan, mas hugaw pa ka sa wa nag-alkohol at tubangan sa Ginoo. So atong bayluan, kung ang imong barkada nga giguyog-guyugan karon mao'y nagdani mo sa kasalanan, imo na pud nang bayluan. Ya pasurdugan na maming maghigala ani. Okay, kung di gyud mo na mabiyaan, dad-a sa Ginoo. Pero kung iya gihapong impluwensya ang muhatag kanimo impluwensya para ka madaot lang gihapon, dili na nimo higala. Sugo na siya sa yawa. Ing na imong tapad, kinsa imong amigo, sugo sa Ginoo o sugo sa yawa? Kadakita ninyo, nakisigarilyo pre. Sugo to sa yawa. Pag human sa sweldo, inom ta pre. Napakoy suktong dire. Ato ning hutdon. Sugo na ni yawa Satanas. Ingon to akong amigo. Pre, anong tawagon man imong taning ng si Satanas? Kung angga man na niya. Kung ang imong tawaon sa angga, imo ra man ng mga amigo. Amigo na mo. May buntag. Di na ako tawagon na siyang taning. Satanas ko na siya nga klaro. Mayong buntag. Kay di gyud mi higala ug di gyud ko makikigala bisan paglami kayo higalaon. Kay manintal man. So ang buot pasabot sa Biblia, pagtangtang sa karaang sinina, usbon bayluan sa bagong sinina na anak ng Kristo, apil na ni ana ang mga pamaagi, pangunahuna, gikuyug-kuyugan. Kung tan-aw nimo di gyud ka makatubo sa Ginoo, bayluin na lang. Kaya wa man gid nay matabang sa imong pagtubo sa Dios. Unsa pa may pulos? Unless madala nimo na siya sa Ginoo o ikaw mo impluwensya, mas maayo nga dili nimo siya buhian. Pero kung ikaw ang iyang madala, buhiin na lang usa hangtod sa malig-on ka nga ikaw nay makadaka niya. So atong nakita ingon ang Biblia una sa atong parte sa pagkabalaan sa atong kinabuhi, atong hukason. Kitay mo hukas sa karaan ug ang paghukas gitabangan tas Ginoo paagi sa iyang paghatag kanatog pagpasaylo ug gitangtang na ang karaan nga mga butang nga gibutang sa yawa ug ikaduha ginatudluan ta nga bayluan ang karaang sinina, ang karaang kinaiya ug ikatulo atong tan-awon nga kinahanglang magsugod ang pagkatao ni Kristo nga makita sa atong kinabuhi. We have to see the formation of the character of Christ in our lives. Kung mugisgod galitag susama ni Kristo, mangalagyo ka. Dili pwede nga Kristohanong imong gitawag tuara kas balay wa kay iistorya bahin sa Ginoo. Dili na Kristohanon igsuon. Kung Kristohanon ka, imong gipadayag, gisangyaw nimo, gipaabot nimo sa imong silingan ang imong pagsalig pagtuo sa imong Ginoo. Di bang kinahanglan kada istorya nimo sa imong silingan, Ginoo dayon. Istorya lang sa mo sa pananom, bahin sa balay, bahin sa panarbaho, mugawas mo ginanay problema ana. Pag ingon nga mo lagi bay na ami problema lagi ani, sud ka dayon. Ayo ka bala kabay kay naamay ko'y nabasahan sa Biblia nga klaro man nga nahitabo na sa kadaghanan, mahitabo po na nimo.
nga isalig lamang, itugyan lamang ang tanan nimo kabugaton diha sa Ginoo ug siya ang mutagbo kanimo. Unahon lamang nimo ang Ginoong Dios. Ingna na ang mga estilo ba, dili nang pagabot nimo, bay, maayong buntag. Ingon ang Biblia? Dili, migo sa mo. Storya sa mong tarong. Inato nga pag-abi-abi, usa ka mo hisgot sa ilang panginahanglanon. Now, ingon sa ikaduhang Pedro 1:3-4. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1:3-4. Palihog, ikaduhang Pedro 1:3-4. Ang iyang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun. Pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya na nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad pinaagi sa maong gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. So ingon sa Biblia igsoon nga gihatagan na ta sa Dios nung gahom nga atong gikinahanglan aron magkinabuhi nga Dios nun paagi sa kaalam. Ingon diri paagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato. So ang pagtudlo sa Ginoo kanato nga mapurma si Kristo gihatagan ta sa Ginoo og iyang gahom. Gihatagan ta unsa igsoon? Gahom. Ang Dios nung gahom. Ang Biblia nagtudlo divine power. Dili ka lang basta mo nang niadto no lisod mag-usab kay wa man kay Dios nung gahom. Pero karon nga ni surrender na kas Ginoo naa na kay matawag nga Dios nung gahom nga mutabang alang sa imong kausaban ug ikaw ang mo decide, mo desisyon nga imo na gyud nang usbon. For example, kanang diet, kanang pagpaniwang o pagpadako sa mga niwang. Hangtod sa dili ka mo desisyon, lami mo kaon. Hangtod sa di ka mo desisyon, grabe, cheat day karon. Pero kung naka-decide na gyud ka, bisag unsa pa kalami, natayo sa kaigsuon si Sister Ann, ni agi siya og sakit, og paghuman sa iyang sakit, di na siya ganahan mo balik pa ato nga sakita. Giingnan siya sa iyang doktor nga ayaw na kaon ani, ayaw na kaon ana, ingnaning mga pagkaon imong kanon. Sugod ato igsuon, gipili na gyud niya ang iyang gikaon. Ingon siya, kani adto kay bawo man ko nga, di na nako kanon. Kay bawo man ko nga, bawal na nako. Pero lami man gyud. Ingna imong tapad ang lechon, ug ang humba nga minantikaan pirting lamia kung niwang ka. Ingon tong usa ka nangampanya sa dieting, kung mukaon galing ka, kana ang pagkaon sa mga tambal. Kay kung dili kuno ka mukaon sa pagkaon sama sa tambal, moabot ang panahon tambal na ang imong kanon. So, mo decide ka kung masabtan nimo na igsoon, susama pud ni ana ang gitawad nga divine power nga gihatag sa Ginoo, pero kinahanglan kang mukooperar sa Dios. Naa na may conviction, naa na may konsensya, pero naay nagtingog, lami ang mantika sumba, lami mantika sumba, isablig ra na sa imong daghan kaayong kanon. Ayaw ng kana ng tambok sa humba, kana na lang mantika, at least why tambok. Nya, unsa man ng mantika, basta why tambok. Mantika day, awa manay tambok. Ingon pa tong Muslim, gihatagag humba, hala, igso, unsa man ning imong gihatag kanako. Ingon siya nga, humba pre.
Kabalo ba ka nga Muslim ko? Hala, wala ba ko ba nga Muslim ko, pre? Muslim ka, pre. Saylo lang ta, pre. Ayaw lang kasuko. Ayaw na lang na bayre. Sigurado ka, igso. Di na lang na ko ni bayra. Kaya ako ba napaakan? Dili na. O sige, dugangi ko gusa. Mauna tentasyon. Tentasyon yun na igsoon. Muna, nga ingon ng Biblia, gihatagan na tag divine power. Diyos nun nga gahom para ta makadecide nga dili na ta patintal. Bisa pag nagpuyo kas tintay, di ka matintal. Amen. 2 Peter 1, 5-7, ikaduhang Pedro 1, 5 nga to sa city. Tungod ni ini, paning kamuti. Dili ingong kaugon kamuti ha, paning kamuti. Nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, ug pamatasan ang kahibalo, ug idugang sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon dugangi og pagkamainantuson, ug ang pagkamainantuson dugangi sa pagkadiyosnon, pagkadiyosnon dugangi inigsuong pagmahal, asa inigsuong pagmahal dugangi og gugma. Giklaro sa Ginoo naagyo tay usbon kuni adto grabe ta nga mamalikas, grabe ta mo tabi, grabe ta mo sultis likod sa isig ka tao. Wa man ko na makak pastor, wala man ko ingon nga nagchismis, wa man ko ingon nga naghatag og dautan nga pulong sa laing tao. Naato ra bang nahisgut-hisgutan ba? Igsoon, kung wala din na ang tao, ayaw na lang hisguti. Ina imong tapad. Kung wa diha, ayaw hisguti. Okay, kung muhisgut kas tao, nga wa diha, chismis. Nagtabi ra ka. Naghimo ra ka og mga istoryang gikan sa mga barbero. Nga gama-gama sa mga kaka. Nga nagsigilag alirong dito sa kilid-kiliran. So, ing na imong tapad, kaka ka ba? Now, dini nato makita no ang atong makita sa pagtudlo ni Apostol Pedro o pagtudlo ni Apostol Pablo nga lahi ang ilang gigamit nga pulong pero pareho ang tumong. For example, nga pag-abot ani nga ato bitawng mapurma na ang dagway sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Pablo sa Galatias 5:22-23, kailata sa gitawag nga fruit of the Spirit, ang prutas, ang bunga sa Espiritu Santo. Muna ang love, joy, peace, patience. Kana siya prutas sa balaang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Kang Apostol Pedro, ang gigamit niya godliness o Diyos nung kinaiya. Mo iyang gigamit sa ikaduhang Pedro 1:3 nga atong gibasa. Ug sa atong gibasa na ay upat nga parehas. Ang goodness, ang self-control, ang kindness ug ang love. Fruit of the Spirit ang tawag ni Apostol Pablo, pero ang gitawag ni Apostol Pedro, Diyos nun nga kinaiya. Pareho ra, lahi sila og mga termino, tungod kay lahi sila gistoryahan nga mga tao. Ato pong makita, pag-abot sa gugma, gigamit Apostol Pedro, Pablo ang unang Korinto 3, di ba? Ang gugma mapailubon, ang gugma dili garbusoon, ang gugma dili tigpaburot, ang gugma dili maglista sa tanang kasalanan sa karaan, ang gugma mo na. Muna gisulti sa unang Korinto 13 ni Apostol Pablo. Pero giunsa man pagsulti ngadto sa Kolosa 3:12-14. Atong tan-awon no, Kolosa 3:12-14, wa nako nabutang ang scripture. Kolosa, unsang Kolosa? Okay, Kolosa 3:12-14. Ingon diri, katawhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magpamaubsanon, maaghop o magmapailubon.
pag pinailubay kamo og kundo na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sama sa gipasaylo kamo sa Ginoo og labaw ni ining tanan, idugang ang pagigugma nga maoy nagbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panagiusa. Pari ang inyong kasing-kasing ang pakigdait gikan ni Kristo, alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa kalawas. Atong makita sa gigamit dinhi sa Kolosa o gigamit ngadto ni Pablo sa iyang pagwali, pagtudlo unsa ang gugma, parehas ra gyud siya pinakaunod. Atong makita pareho siya sa paghisgot sa pagkamaayo o pagkamapainubsanon ang pagpasaylo, or mao ang gigamit sa 1 Corinthians 13 nga keep records of wrong. Keep no records of wrong. So kung mupasaylo galing ka igsuon, buot pasabot sa Korinto 13, dili na ka maglista sa tanang sayop nga binuhatan. Kaya nagpasaylo man ka. Wa na'y tao. Nagpasaylo galing ka, dili na ka magbalik-balik sa kasalanan nga nahitabo ni adto sa panahon sa Hapon, hantod sa panahon sa Amerikano, hantod sa panahon sa Katipunero, hantod sa panahon sa NPA. Mayong buntag. So wala tay listahan sa mga kasaypanan. Ikaupat ay katulo atong makita nga murag gibayli-bayli, baylo-baylo pagkagamit, mao ang pagpakabalaan. Gigamit ni Apostol Pablo sa Kolosa 3:12-14, no? Makita po nato sa iyang lista sa Galatia 22:23 nga appeal sa fruit of the Spirit, ang kindness, compassion ug forgiveness. O ang kindness, gentleness, patience and love. Unya ikaupat, gisgutan po niya nga nagbaylo-baylo ang word nga pagkamatarong, righteousness. Sa Ephesians 4:24-32, ikumpara na nimo sa Colossians 3:12, makita gihapon nimo ang kindness, compassion ug forgiveness. But pasabot igsuon, kaning mga pulong nga gigamit nato bahin sa bag-ong sinina, bag-ong kinaiya nga mapurma si Kristo, naa ni siya'y mga timailhan o mga markings na ay gitawag nga pagkabalaan tungod sa imong gugma, naa kay bunga sa balaang espiritu nga gitawag nga pagkamaayo o Diosnon nga kinaiyaha, o na ay pagpakabalaan paagi sa maayong binuhatan, dili na ka dali mainit og ulo, mahigugmao na ka, naa kay pagbati o pagpasaylo. Kani ang mga timailhan nga naa na kay kausaban. Pero kung naatay matawag nga gamay nga sinumpaki, unya, ikaw bitaw ang klase nga tao nga imong tipigan ang imong kalagot? Sa Ginoo na sa yawa. Kada na lang mo maglalis, naagi manggawas nga mga bala. Giingnana ra ba kunimo ni adto? Ingnana gyud ka. Mao gyud ka. Wa gyud kay usab-usab. Bisag na settle na to ni adto ha. Katong utang nimong papa, wa nimo bayre, maganda na tatong usa. Bayad na oy. Aw, katong lain pang utang. But pasabot mangita gyud ta og samok. Nganong mangita mang kagsamok kung pwede nimong tangtangon ang kasamok ug magpuyutas kalipay? Pilia ang pagpili nga wala nay kaligot-got. Kung saan magpasor, magbati, magyukay, di magugunya tarungon bot. Naana po ta. Tangtanga ang karaang sinina, isulob na ang bagong sinina nga napurma si Kristo sa imong pagkatao. Ug tanan mosulti og. Kaya ba ni? Kayabol ba ni o lisod-lisod ni? Kayabol. Naa may divine nature, naa may Dios nun nga gahom o divine power nga maglihok dinhi kanato. Karon kung dili nato makita ning kinaiyahan, no, kaning gugma, pagpasaylo, mapailubon, ang pagpakabalaan, ang pruta sa balang espiritu, ang pagkamatarong, igsuon dinhi ta muduol sa atong di group, magpatabang gid ta.
Kabalo ba ka kung naa kay D-group na ay makabadlong nimo? Pero kung wa kay D-group, mahimo ka usa ka adlaw, mura kag si Kibuloy, ikaw ray Ginoo sa imong kaugalingon. Mayong buntag. Mao na angay gyud kang mo attend og D-group para ka mabadlong, matangtangan kag sungay. Wa mo koy sungay, pastor. Ang anong di man ka mag-D-group, sungay ang gyapon ka. Kung di day ko mag-D-group, sungayan day ko. Okay, ingon man ng Ginoo, house to house and temple courts ang atong tambungan. Apil gina sa pakigdait aron ta katubo sa Ginoo. Bisi man ko pastor, akin sa imong gipaminaw, Ginoo yawa. Ano yung ginaminaw ko sa Ginoo? Bisi lagi ko pastor. Igsuon tanan-tanay 24 oras nakatutok. Pero ikaw ang mipili kung ang saon nimo na paggamit. Ayaw jud ko inang busy ka. Wa ra gyud nimo hatagi importansya ang pulong sa Ginoo og buluhaton sa Dios. Wa ko'y signal, pastor, kay bawo gyud ko, kay bawo ka na kay signal. Gihimo ra gyud ng rason. Nganong maka-text man ka, nganong maka-send man kag messages, nganong maka-post man kag Facebook po, wa kay signal. Matiming nga na magupasol nga na ako sa kuan ba nana. Igsuon di timing nga pod nga naagali bulaton sa Ginoo didto ka anang dapita. Wa nay tao duha na lay nabilin. Hini among signal pastor pero ngano naka-post kag dito nga post nga naamon aton lugaran naka-selfie mo. Naka-TikTok pamanggaling ang uban. Mayong buntag. Pero ako naadyo ko'y gisunod nga TikTokers. Salamat sa Ginoo. Pero dili ta magpa-biya pag-abot sa atong pagpangalagat sa Ginoo. Amen? Akong paspason kay murag paspas pud ang oras nga nagdagan. Tulo ka butang, ako ning paspason lang no, aron na dili na ta magdugay niini ang bersikulo lang akong isulti. Una, dili nato ikatulo no, mao ni atong tan-awon, tulo nga dili nato angay libugon ang atong kaugalingon bahin sa pagtubo o pagtubo sa atong kinaiya. Una, ayaw ilibuga ang pagtubong intelektual ngadto sa espiritual. Dili porke maayo ka mo litok og bersikulo, nitubo na ka sa Ginoo, dili maayo ra ka mo memorize. Pero naa na nay matabang nimo no kung nag-memorize ka, pero mas dahi siya og dating kung ang pagmemorya nimo naagyoy transformation alang sa imong kinabuhi. Muna ingon sa ikaduhang Pedro 1:3-4, inote na lang, nabasa na nato ganina, gitudluan gyud ta sa Ginoo nga naagyoy paagi ang Ginoo nga mausab ta. Pero kung imong tan-aw no nga bright ka, makasulti ka, makalitok ka, makawali ka, makabuhat ka ng mga butanga, dilibot pasabot kay makamemorya ka, bright ka, bahin sa Ginoo, Dios no na ka. Daghan kung naila-ila sa taas nga panahon ning suono, maayo bright, pero tuan nagpuyo, laing kapuyo ang iyang gikuyog. Naay mga tao nga tan-awon nimo halang doon kayo, pero pagkaila nimo kinsa sila, layo ras tinuod sa ilang gipanulti sa ilang pamaba. Ut pasabot na gihapoy mga tao nga maayo ang una-huna, maayo mo litok, pero way labot sa ilang espirituhanong pagtubo. Nitubo sila sa pagkabalo sa Biblia, pero wa sila nitubo sa ilang pagtubo sa ilang kinaiya diha sa Ginoo. You cannot mistake intellectual growth for a moral growth. Lahi na siyang duha. Posibleng intellectual maayo ka pero imong moralidad gusbak. But pasabot wa ka nitubo sa Ginoo. Na kay na memorya, maayo ka memorya, maayo ka ana pero wala ka mitubo sa sama sa gusto sa Ginoo nga pag-ilis sa imong bag-ong kinabuhi nga nadawat na unta sa Ginoo. Ug ingon ang Biblia igsuon manubagta, ingon ikaduhang Korinto 5:10. Ikaduhang Korinto 5:10, kay kinahanglang muatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron tagsa-tagsaong makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan ni ining kalibutana. So naagid tay pagkatubang nga hukman kita sa Dios. Ingon sa unang Korinto 3:13-15, unang Korinto 3:13-15, ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ng iyang
matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini mahanaw, kini gikan kaniya apan maluwas siya sama lang sa nakalatas dito sa kalayo. But pasabot, pagkuha sa Ginoo nato, na rapture na ta, kung nagpabilin pa tang buhi dire, kuhaon na ta sa Ginoo, muatubang ta sa Dios samtang nahitabo ang gitawag nga Great Tribulation diri sa yuta, kuha sa Ginoo, na rapture ang mga Kristohanon. Pag abot nato sa langit, didto ang gitawag nato nga Great Bema Seat of Christ, the Judgment Seat of Christ, hukman ta sa Ginoo sa atong mga binuhatan. Pero kung makita sa Ginoo nga ang imong binuhatan nasunog paghuman sa testing sa kalayo, ingon ang Biblia nga sama ra ka naluwas pero wa kay ganti. So tan-awon sa Ginoo ang imong motibo, tan-awon sa Ginoo kung tarong bagyod ang imong pagsulob sa bag-o nimong sinina. So dili nato ilibog ang pagtubong intelektual sa iyang pagtubong moralidad o pagtubo sa iyang moral values. Ikaduha, dili nato ilibugo ng atong gitawag nga emotionalism ngadto sa spiritual growth. I use the word emotionalism kay usahay man gud maayo sa pagdayeg sa Ginoo, muhilak, mulid og kanta, mutukar, musayaw, tanan mabuhat niya sa Ginoo, sakto og sayaw sa Ginoo, sakto ang iyang step, kada mudayeg sa Ginoo maghilak pa gyud na siya, gastuan pa niya iyang pagdayeg sa Ginoo, pero pagpauli nagpuyo sa laing kapuyo. So dili porke maayo ka mudayeg, nagbuot pasabot ni tubo na kas Ginoo, maayo na siya nga naa kay saktong pagbati sa Ginoo sa pagdayeg. Pero importante igsuon ang imong kinaiya. Magpaubos gyud ta sa Ginoo, mutuman gyud ta sa Dios, dili nang igo ra ka sa emosyon nga mudayeg gali ka sa Ginoo, grabe hilak, ultimo baka nga kita nimo magsingol ng pag-unga. Kay nibati sa imong gibati, pero pagpauli nimo nga dautan ang imong binuhatan, wa gyapon na ibili. So ayaw ikalibog ang emosyon nga pagpakita sa usok ka tao. Remember no, ang mga propeta ni Baal sa unang hari 18, mga emosyonal, maghiwa pa sa ilang kaugalingon para lang ipakita sa ilang nga Dios nga tinuod yun silang nagtuo kaniya. Pero unsa nahitabo, nangamatay lamang sila. So sa pulong sa Ginoo, naay emosyon. Gihatag na sa Ginoo ang emosyon nato. Siya ang naghatag kanatog emosyon, parte na sa atong pagkatao. Pero dili ipaggamit sa yawa. Ug tanan musulti og Ikaduhang Korinto 7:10. Kay ang Dios nung kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili ni kini angay basulan. Apan kamatayon ang sangputan sa kalibutanong kasubo. So ang emotional aspect na ay duha, Dios nun o kalibutanon. Pag Dios nun, maluwas ka. Pag kalibutanong mga pagbati nga imong gibati, maimperno ka. Ilang gitawag nga emotionally passionate, pero sayop nga paggamit sa yawa, maimperno ka igsoon. Mao nang ingon sa Jeremias 7:9, kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mo labaw niini kamalimbungon ug labihan kini nga dautan. Ato ning balik-balik kuno kay kadaghanan sa rason nganong mawala ang tao sa pagpangalagad sa Ginoo, pagbati. Gibati na ako, napandol ko, gibati na ako, napandol ko, gibati na ako, napandol ko, igsuon, karaan na ng istorya sa yawa, ayaw na huna-hunaa. Pangalagad sa Ginoo tarong, pagtarong sa imong kinabuhi, Dios ang mo hatag kanimog kadungganan. Amen? Ikatulo, ayaw libuga ang imong kaugalingon sa gasa sa spirito ngadto sa mga taong gigamit sa Ginoo nga adaw nga mature sila. Timanig so ang gasa sa spirito ingon sa unang Korinto 3:1-3. Sa Dios ang paglihok niini. When you are given the gifts of the Spirit, you operate in the gifts of the Spirit. You operate in the gifts of prophecy, speaking in tongues. You operate in the gifts of interpretation. You operate in the gifts of healing. It does not mean nga ikaw
tarong nga tao. Timan ino, porke gigamit kas Ginoo sa mga gasa, dili nagpasabot nga tarong ka nga tao. Gipili kas Ginoo kay gusto kang magpagamit sa Ginoo. Pero dili na siya vouch nga maayo kang tao. Gigamit ka nga naa kay sensitivity anang dapita, pero dili na nimo gamiton nga credibility nga Dios nun ko kay gigamit ko sa Ginoo. Dili na to libugon. Timan nino, ang gasa sa Espiritu, lihok na sa Espiritu. Dili na vouching for one's character. Ug tanan nga gustong magpagamit sa Ginoo, musulti og ingon sa Biblia, sa Pilipos 1:15, hinuon pipila kanila, nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina. Ano sila nagsangyaw kang Kristo? Ganahang mo barog sa atubangan, kay ganahan siyang mutanaw ang taon niya. Pero ang kinaya, labaw pa siyawa usahay. Og pag, kung basahan, hinuon pipila kanila, nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina og pag-indigay. Apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. So importante gyud igsuon ang atong kabubuton. So kung nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, apil ba sa prutas sa Espiritu Santo ang gitawag nato nga pagpamakak? Apil ba na di? Dili. Kanang immoralidad, apil ba na sa gasa sa Espiritu Santo? Dili. Ako ning pagtuo igsuon, no? Personal ni nako. Pag-abot nato sa langit, dili ta pangutanon, nag-operate ba ka sa gifts of the Spirit? Dili ta pangutanon. Pangutanon sa Ginoo, naa ba ang prutas sa Espiritu sa imong kinabuhi? Nag-usab ba ang imong kinaiya? O palaaway lang gyapon ka, nangita kag sayop sa isig katao? Or mag-post kag mga putang dito nga makadaot sa isig katao? Igsuon, ang pag-usab alang sa Dios, dili alang sa tao. Unya, kung naagigamit as Ginoo sa gasa, salamat sa Ginoo. Pero dili na pangutanon sa Dios pagabot sa langit. O, nag-flow ba ka sa gifts of the Spirit? Wa pa ko'y nabasahan nga, ang gihukom sa Ginoo sa langit, mao ang gasa. Kay gasa galing, Espiritu lang yun ang naay katungod nga mugamit ka nato. So, wag itay labot. Kung gamiton ka, nagpagamit ka sa Ginoo, maayo. Pero dili na gamitong hukmanan sa Ginoo pag-abot nga to atubangan diha sa langit. That's my personal conviction. No? Muna nga, naagi pagsuta, tinuod ba ang imong binuhatan o nagpakaaron-inon ka lang? Nakakaton ba ka magpailubon, musabot, mutuman sa mga kasuguan nga gisulti sa pulong sa Ginoo ngadtos naas katungdanan na ipay sa ato, no? Naanad na dagang problema sa Pilipinas, mangaway pagyutas presidente, mangaway pagyutas atong mayor, mangaway pagyutas atong barangay. Tabang na lang tagod. Amen? Sa kinsa man ang naas katungdanan, magoberno o ma-espirituhanon, tabang na lang, ayaw na pangitag samok. Ganahan ba kang tawgon nga, samukan ni mo eh? Ganahan ba kang tawgon, anak? Mura kag lamok nga, lami bitaw. Lami, ya, pag humanimog na na, samukan ni mo eh? Ing na imong tapad, kaniadto to. So we will not be judged by the gifts of the Spirit, I believe, but we will be judged by the fruit of the Spirit in our lives. Kung mutubo tas Ginoo, makita na sa imong kinaiya. Kung o kung rebelyoso lang yapon ka, sa unsa pa nimong verse nga basahon, klaro kaayo nga wa pa ka katubo. Amen. So D-group na tayo, igsuon. Balik tag D-group. Amen? Kung wa pa ka nagtambong og D-group, pag hinulsol na rong adlaw, balik dayon. Ayaw na pangitag rason. Janet, gama ko kag TikTok bahin sa D-group be? Kanang pang D-group ba? Nga di galing mo tambong og D-group? Gwapo na siya. Gamitan na. Anya ato nang ibutang sa Facebook page nato. TikTok for D-group. Amen?
Para madasig tatanan dili mag-TikTok, mag-D-group. Amen? Naamo gyud mga maayong salida sa TikTok ginama lang panghimaya sa Ginoo ba. Dili nang panghimaya sa lawas nung mga kailibgon. Amahan, tudluan kami karong kabuntagon sa padayon nga pagtukig tuon sa imong pulong, silyuhi baagi sa balang espiritu ang among nakatunan, dayigon ang imong ngalan sa among pagpuyo ning kalibutana, tabangi kami nga makatubo, magpailalom sa mga katungdanan nga imong gibutang sa among kinabuhi, bisan kinsa pa sila kay ikaw may nagsugo. Ug usa kana nga timailhan nga nakakato na kami tubo ug sabot sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo, Pastor Shani. Nakalimutan ko, Pastor. Kadiot, sorry. Ugma is gitawag nato nga November 30, Jesus Reigns. Planuhan ninyo unsay inyong mabuhat. Nga makadala mong kalag, inyong silingan, tanaw ba mo, magpakaon ba mo, nya wali. Kung wa pa mo kasuway og wali, suwayin na. Masayo pa niya ako, Pastor, sagdi lang. Ang importante, mahalaga na nakawali na gyud ka para sa kahimayaan sa Ginoo. Ikaduha, mo ni ako ning nahinungdan, kinahanglan nuntang mukuha og ikaduhang offering para sa na-mention na ako last week, karon nato kwaon para sa Christmas party sa mga pastor. Now, every year ato na nang gibuhat, atong gisalo ang ham. Karon dili na magtapok ang kapastoran tungod sa pandemya, pero among gisuta sa kaigsuonan nga muhatag gihapon og napulo ka kilong bugas ug parisan og ham. Mura na maguna siya signature ba nga panalangin nga ilang gihuwat matag Pasko sa kapastoran ato gihapon ng pagabuhaton. Among gibudgetan ang ham sa 300 pesos. Kung natin makuhang mas barato, mas maayo. So sa 300 pesos, atong gikinahanglan mga 600 to 700 kilos of ham, ingnana kadaghan. Sa last year, 500 ang atong gipalit, unya dako tag share as a church. Nitabang kita sa many years, ato gani ang tibuok. Pero tungod kay nagkadako, usahay di ta kakabot, pero naagyapoy pagtagbo sa Ginoo. So muhangyo ko ninyo, kung naamoy kasing-kasing, sa mga alagad sa Ginoo kato lang naa kung wapod mo nakasabot gyud ko nga wa gyud may pagbati ana. Pero nagampo ko nga mobati na ka. Kay dili lalim mga alagad sa Ginoo igsuon na ay yawa nga imong kaaway. Ikaduha, badlungon nga mga tao imog yung kinahanglan ang pagkamapainubsanon para lang matarong ang mga kaigsuonan. Dili lalim. Atong mga D-group leaders makasabot na ni ana kay naa naman sila direkto nga kahibalo sa katawhan. So mukuha tag ikaduha nga halad ibutang para kini sa shepherd's banquet. Pero wa na tay party ang amo lang buhaton, among i-deliver. Kay di man daghan namang mga senior citizen sa mga pastor, bawal gyud kay susceptible sila, vulnerable sila sa mga sakit. So kami na ang mo-deliver ang mga executive committee, among i-divide ang paghatod sa mga bugas, depende sa gidaghanon na anatay mga nakuha nga mga hinabang gikan sa laing simbahan o mga amigo nga atong naduulan. Sa pagkakaroon nakakuha nako og mga sa sako sa bugas naan ako sa 200 sacks of rice ang nasulisit. Unya naapay mo abot, madugangan pa na siya og mga naakoy usa di ay bago lang ni text gabi muhatag siya og muraga moabot og 100 sacks of rice ang iyang ihatag. So mukabat na kung na ako'y 160 plus 100 na ako sa 260, unya na apay 30 sa usa ka pastor. So moabot na siya og pila na mga almost 300 no. So gamay na lay kuwang tunga-tunga unya ang ham papagin ako sa kwentaha kay akong gihuna-huna kita na lay maning kamot anang dapita para ang bugas lagi atong i-secure unya ang para sa gikang laing simbahan niya ato ang ham nga ihatag sa mga kapastoran. Amen. Ginoo pa na lang ini ang mga taong naikasing-kasing sa paghatag sa imong mga alagad sa Dios
Kabalo kami ang pandemya dako nig nahatag nga hasol sa among panginabuhi ug panudlanan. Apan ikaw ang nitawag ug amo pong pasidunggan ang imong pagtawag kanila aron dili pud sila mapawong sa ilang kainit sa pagpangalagad. Gamitan ning mga butanga Ginoo, gamay lamang kini apan ang among pag-ampo umuhikap ni sa ilang kasing-kasing nga madasig sila sa pagpadayon. Tabangi kami Ginoo sa imong kainit nga moabot ngadto kanila sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ham naa sa 300 pesos nato gi-budget, mangita gyapon tag around 600 to 700 hams. Sige, palihog, Pastor Shoni. Balihog, if you want to give and so for the pastors, just bring it. Oh, na natin nagtuyok-tuyok. Okay? Sige. So magdi-group na ta mga kaigsuunan. Amen? Amen. Sige, kung humanan na, palihog og tindog. Napa ba? Napa diri? Napa diri? Naapa ba? Wala na? Okay. Ug katong naa sa online, kung gusto sa mo nga mo participate, you want to sow para sa atong mga kapastoran or ang CPMA, you can also participate. Just do GCash or fund transfer, but you have to inform us nga para na sa mga pastors banquet, so that ang imong kwarta nga ihatag amo nang maapil o kwenta para sa how much really niadto or how much is given para sa mga pastor. Tindog tayo mga kaigsuunan. Ato itaas ang atong mga kamot. Let me speak blessings to you, Amahan. Salamat sa panalangin ni ining kabuntagon. Akong gipanalanginan na imong mga katawhan. Maayong lawas, proteksyon gikan sa COVID, proteksyon gikan sa mga sakit, success sa tanan nilang buhaton, pabor sa ilang paggawas, sa ilang pagsulod. Lord, salamat kaayo. Ug imo silang hatagan og higayon sa pagsangyaw sa imong pulong, labi na ugma sa Jesus Reigns. Ug sila mag-imbita, mag-participate, ug Lord, panalanginan nimo sila Ginoo. More than what they could think or imagine. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you all. Salamat kaayo. See you this week sa atong mga online fellowships. And God bless you all. I do not patay 9:30 service, i-share ang atong serbisyo.